Pwede pa siya mag-advise kay magtihike ka nga to sa sikat karon nga gitawag nila Starbucks pa na Starbucks. Abahala mo basta mao na ni. Nya, unsay dugayan? Aw magpasikat maskot uban sa kong mga suot nga amigo, Jason, Harold, Darwin, ug si Mark among pinakakol nga guide. Nya diha na ami si Miga oy. Ana siya huy mga friends na napamaskot sa good vibes. Aw napasikat dayon na maskot oy. Nangatag stickers mga bata. Nya ana din ta ba nga. Nung ito-subscribe ko sa mama magpapano nga. Aw anang bata oy nga okay kaya ako'y bahala. Pero tinuod lang dato ko si Jalip kiniabot siya. Ikaw manena. Pero okay ra good vibes sa yun tadi rin kapita. Nya kay friendly man ang maskop. Aw dali kikipag new friends oy. Kinabolunteer ang amaw nga. Kuriyog lang mo na mo miga kami kahit ninyo katpati mamasaad. Aw, Wag mong tingli subukan. kaya sa itong mga bagong Masisira ang friends. buhay Oy, mo. kay sure ball na ba? Di sila masaad. Nasikap yun ay kanilugar na mag-advise kita man na o. Dagan na tawgikan niya to. Mao din akong migo na bunguton. Kaya si Miga na gwapa. O si Miga na sexy. Nya akong gipaabot sa pre-Jason, oy. Anak, okay ra ka pre? Okay ra pre? Nya anak, mga pre, kapantay ko ba? Pwede lagi ka mahimong mascots, good vibes media. Hayro na kita ha, o mag-hiring ko. Nya nagpadayo pa sikat ang mascots unahan, oy. Inaana, pulo, dughanong taong riba. Arita po sikat ba? Anak, uy, tagda ko ninyo, oy. Oy, wa matatagda. Tapo, edi ha. Nya anak, ng mascots yung amigo, nga si Darwin ba nga? Darwin nata na. Bakit po na nato sila, unsa ta kamayong guide? Lipay pa yung mga amaw. Kinabot na lagi ko na sila. Tinana pa nga, excuse me, paagyan yung mascot kay mapunamig pahuway. Nya pag-abot sa unahan, uy, ibalik man mga amaw. Nangasaad di ay, way lalo. Aw tara na, mauna nilang itawag og Starbucks out kan kay tao, oy. Dire, bakit ano to mga friends nga itong gigayad friend? Way laro nga mga guide, ay masaad man. Pugkay na utuhan naman ta, aw gutom na kayo. Magmikos-mikos, taglamig na suldaan. Aw gitak, ang nadayon kimikos-mikos, nagbalik para sure ball na nalami. Nya ni abot mas Master Tukpe. O si Master Neo ato igsuon sa tribo hubo. Ato ng atimanon. Aw ni Pakas ang maskutoy. Nya kay man na matagpaniud to. Aw birada na tapaubos. Kita mo ng view na mo panaugo. Chuy kayo. Muraragwang ang maway. Pero nagkaliso da ito kinaana pa nga. Okay lang ako pre. Nahirapan sa laban. Pero di susuko. Kita mo si Tibio. Chuy kayo. Na-concentrate sa mga ring. Yasa mo. Ay sa gisulti pa. Basta di rin nagpita. Good vibes lang.